So karon mga idol, bubalos tagpa-challenge niya mga idol ato ni patag-an niya og mananag-anay bagni siya kay ingon man kuno siya nga yang lulog-lulag ninuno niya manag-anay. Nuno yung bunguan mo. Yung sinuno. Mga ninuno. Ikaw magpatag-anan eh. Sige, tagala na sa mananas mo agtang. Part sa hayop. Tao, Part sa tao. tao nya bagay. Bagay. Tao siya nya. Duha ang types niya. Na bilong siya sa tao, na bilong mo siya sa bagay. Bilong sa tawag bagay. Oh, Iro. O kaning motor. Tinae. dili. Igit. Sulod. Tubod. Sulod. Tinae gani. Dili. Natay. Bilong tao niya. Natay. Kuan siya. Perfume siya. Humot. Unsay perfume ba oy? Diba? Perfume man na nasa sulod. Kamat. Di ano ka na nasa Bagay siya, bagay. si bagay ko no. Oh, diba? Igawas niya, naman siya sulod. Igawas niya, mutima. Ah, duga na oy, dong. Duga na dong. Kuan. Na, taganti kag klo. Unsa sa silo? Og na, og naka sa layo. Igdayon pa lang sulod nimo, makatimaw na kas kahumot. Duga ganina ano unsa man siya? Pwede ba ilayo mo sa Wow. ilayo mo makita yung- Duga na oy. Dili. Unsa man day na? Te, ang gauna, te. Tiil. Oh, pwede te, pero dili na mao. Tete. Dili po na mao. Kamatay po ni siya. Te, Unsa man nga parts dahil mong kuan dahil part sa ilalom sa tao niya, igawas. Muhalibag ang kamot. bata. Dugo. Dili. Nana. Dili. Talubig. Mura si. Oy, ayan na ta. Oh, Mura man si gitubol no. 3 Tubol. 3 letters. 3 letters. 3 liters. Oh, Humot ko no nya. Layo ka mo. oh. Perfume na siya. Duga gani na nimo daw. Duga na nimo daw mura Awan man kag gitubol daw. Oh. Kasi pagkadugang. Basta part sa tao. Sulod sa tao niya. Igawas niya. Igawas sa factory. Malimaw niya. Ehe. Unsay? Mura siya product. Product ko yung mura kag nabuang amo kag product nga. Silbi. Product niya nga. Game ba niya? I-release na. Malibwag to kamot. Sa igit. Oh, igit ka na do. Igit na do ay pagbunuang na do. Igit. Rasya si katawa mo mura. Limited na siya. Pero naana siya sa tanang tao. Igit ka na siya. Mura man siya gitubol noon. Bisaya man. Bisaya unsa man ning igit da ay Tagalog ning igit ay tubol. English man higit. Ano igit? Kabuang ka no. English ang igit. Kada na mo pigirit dai mo kuan igit da. Dili na mo. Basta, kuan siya. Bago siya nga produkto. Gawas. Unsa ba? Kalong ka teka ani no? Gawas. Molibwak yung kahumot mo tong dagan yung tao mo. Igit gani na do. Igit na do ay Magpalayo. Palon ti karon si katawa ron. Imbis ang tao manool sa product, mapalayo na lang. Sa Do igit lagi na do. Di man kapatodo. grabe yan. Karaan na kayo Ikaw, kalibutan kukuha na mga kabalo. Unsa din na? Sa product ni gawas ka. Lano siya, himuan siya sa laboratory na siya. Bungbo ang dagway ka, bungbo ang dagway ka. Igit na gina. Mura man kag Dili na. Tagan na kuha na. Words ba? Kinaunan nga words. Kluha lang. Words te niya. Kinalasan ng klog yun. Kuha na siya. Do, dating na do. Bungbo ang gano. Pakon kag turoto do. Kuha Dating na do. na siya. Naan siya sa usa ka factory. Si factory nga. Nawas kining imong gihisgutan ko ang akong naabot kag factory. Di ba? Ato tandi sa usa ka factory siya. Silbi. Bugal-bugal ako do kay yung tikag Silbi ginahimo ni siya. giingnan tika igit na mo ra magag tubol. Dili lagi. Usa na siya ka factory. Usa ka produkto ba nga bagong gawas, i-release niya limited edition siya. Mga hawa ni na mga tao kay. Sobras ka mo. Igit gani da mura magag Dili na igit lagi. Bisaya man. unsa din ang igit di na tag English na. English. Bungbuang oh. Nya katong Dili, katong dili. tubol unsa man
Bisaya pa tong tubol. Tagalog tong tubol. Lahi. Tagalog. 3 words na 3 words. Unsa kani kinahanglan? Te. Titi gani bungbuang sa. Mm. Ay, titi. Ah, Titi ka bastos kay bastusan. 3 liters. 3 liters. Gaya naman kasabot. Oy, kumo na kayo na. Siya, bago nang mao na yung ginahimo sa mga tao. Sige mo sa mga tao. Bungbuang ka makaon din na. Kinabot pa ka sa... Bungbuang. Dawa. Mao na yung ginahimo sa mga tao ron nga. Bagong release, init-init. Yeah, humot. Unsa pagtuo ni mo do? Pandisala do. Si katawa bungbuang na si. Iget kanina. Iget Wala, grabe. Iget na gina do. Kakomo na ng produktuhan. Wala ka Sa produkto mahalin ba day ng produkto bungbuang ni siya no. Ay, nako. Wala siya si Kiboy lang. Di ba? Sika mag... Tae, unsap din ang igit og tae day mao naman na. Lahi ng tae ko idol. To, tae niya. Ang spelling sa imong igit. I-G-I-T man. Unsap din na. Lahi spelling din na mao. Unsap din ang tae ang igit day. Hoy, ang tae init, ang igit humok. Igit to. Humot eh. Hala, tilaway ka nung igit nga humot mo na. Humok ang igit, ang tae init nga humot. Kada igit din unsa din na bugnaw kayo. Bugnaw na nalanay. Kan unsap din na nang nakalibang na patay na. Gaya ni maka-answer oy. Bangon na to. Oy man na nag-andugi kay cancer.